Duman na lang po kuya, ano sa luwas po. Oo, duman. Nay, patakaw ka lang si kuya. Wait, Don. Baka po plato ba yan? Sabaw. Yan, sa mga sabaw din sa din, ha? Sige, masabok ka na po. Tabang maluto pati. Up-rice po. Oo. Tapos sabaw po, nakapaitan. Up-rice.
Nilaga mo? Ako? Sapsoy? Sapsoy galing kayo. Kulang sa pula. Maluto pati kabanga. Naluto, kabanga. Oo. Ako yung ulit na nagtrabaho. Ewan ka din eh. Akong asal pati ako. Balik ka siya. Kaya nagkaroon ako na palit na. Sige. Kulambutan po. Kulambutan po. Oh, sa tahaw. Nilaga po. Nilaga po. Oo. Sa bawang pa rin.